So number one mga kaidol nga akong tambag sa inyo mga kaidol, nag-eskwela pa mo karon nga naamoy gusto abuto, naamoy pangandoy nga gusto gud mo nga mamaayo ang inyong pagpuyo puhon nga nanamoy pamilya nga di pud mo matamay pud sa uban. So mo na inyong buhaton mga kaidol para dili mo mawas passing ang inyo sa iyong buhaton, dili sa gid mo mag-uyab-uyab, mag-crash-crash. Pero normal na mga kaidol, basta musugod ka pagka teenager, sugod sa 12, sugod sa 13, 14, mga crash-crash ginakuan gina mga kaidol, na kaya na nagustuhan, yung ana gusto na ka nga perminti na mo magkita, ana. So gumahin mo mga kaidol, ayaw na, walaan na sa imong hunahuna mga kaidol. Kinahanglan mo daog ang utok kay naguna man kinahanglan mo daog ni, kinahanglan dili siya papilde dire tuduan ta mo mga kaidol kay niagi ko na ako manang kagi mga kaidol teenager class oy gusto na ko makita si Inday, gusto na ko makita si kuana na niagi kas trabaho gusto ko nga perminti na ko siya makita mga kaidol. So dapat dili nato na kung ikaw nga gusto ka magalampos eskwela, gusto ka nga maayong imong pagkabutang puhon magkapamilya na ka, nga gusto ka imong mga anak makakaon og tarong, mabistihan og tarong, dili yung kaligiwatay sipon man gibitay ng mga sipon diha nga anaw duoy na kayo na mga kuan masakitan ba pud kay ginikanan ta sa wayon atong anak. Mulong kung ikaw dili ka gusto sa wayon imong mga anak or ikaw dili ka ubos sa pagtanaw sa uban, so mo na imong baton yung mga kaidol. Ang inyong baton muna mga andoy mo mintas na pa yung mga ginikanan nga nagpa-eskwela sa inyo, ayaw sayangi kay kami sa una gusto mo yung eskwela sa bukid, pero unsaon man tungod sa kawadon sa mong ginikanan among lagi na among bag silupin mga lumron, hinimo sa lumron nya paulitin pag wala may papel mamaligya may mga bayabas pinanunsa na lang mga kay mito pabaylo ang papel para na makapapel mga nakalisod mga kaidol. So nakaundang may mga eskwela mga kaidol tungod sa kawadon mo nang kamo nga napay ginikanan nga naipangandoy sa inyo gusto makalampos mong eskwela, ayaw niyo sayangi mga kaidol, ayaw gud niyo sayangi kay para na sa inyong mayong kaugmaon nga puho na namoy pamilya nga mahatag ninyo ang gusto sa inyong anak. O karon sa kamo pa karon sa inyong gabahin karon na amoy gusto kaunon or gusto paliton pero dili pa mahatag sa inyong ginikanan tungod sa kawadon, di ba? So mga andoy mo nga pohon nga nanamoy pamilya nga unsay gusto sa inyong mga anak nga mahatag ninyo. So muna mga kaidol nga maglampos gid mong eskwela o ang dahilan sa tanan para magalampos mo ayaw sa gid mo pagsuod og uyab-uyab. Dili sa mo magkras-kras, dili ninyo sundon, dili niyo pasagdan ang pitik sa inyong kasing-kasing kay ang kasing-kasing mo pataka ra nagpitik mo pataka ra nagpitik ng kasing-kasing. Dapat pagpitik sa kasing-kasing paglantaw sa utok nga murag wala kay maayong kaugmaon, so pugna nimo dili nimo padayon mo ana ang imong utok, mo ana imong utok pag mupitik na gani si kasing-kasing nganto ni Tarpulano mo ana na gusto na ko nakuan kanang Tarpulana gusto na ka nga sige nimo siya makita ana crash kilig mo nagigitik ba o mo nagigitik makita niya yang crash. So mo na dahilan nga wala gusto na ka makuan kanang gusto na makita na perminti na imong crash, makagisudlan na nimo o hantod karon pag naangko na nimo ang imong crush kamo na o nagkuan na mo, nagtipon-tipon na mo, so nakaanak na mo nya wala pa mo nakahuman sa mga trabaho niyo diha o ilaray sweldo, maunay dahilan karon o nganong daghay mga single mom, daghay mga single dad tungod sa kawadon nagsige rag kaon og ginamos, wa na gipang UTI na kay sige rag kaon og ginamos asin o mo na dahilan nga daghay mga single mom single dad kay pag nana sila yung mga anak sige na sila away, sige na sila away na labi na pud ang bana pud daghan po mga bisyo
na mo na kalabaryuhan to di kagwanta asawa wala magbulag nga labi nagmakaba na po og mangwinta nga moingon og asar ba tong akong kita unsa may gipadulungan sa akong kita so mas maayo nang ikaw inday o ikaw undo makalampos og eskwela kay pag nakay bana nga kana labi na kana manakit nya ngilad kayo baba kusog mangwinta mo na unsa may gipaingnan sa akong kadana na pwede nimo na biyaan kay naman kay nahuman o nakahuman man ka narbaho ka o dako kag sweldo kaya nimo buhion nimo imong pamilya wa kay nahuman bisan gikulata ka sa imong bana o kasakit ang imong dawat sa imong bana karon imo nang agwat taon tungod kitapulan ka ug wa kay nahuman mao na ang imong buhaton mga inyong buhaton nga maglampos mo sa pag-eskwela para matagaan og mayong kaugmaon maayo ang inyong pagpuyo kani akong kawalingon ano man na ano kuha naman ulo di ka akong kabutan karon nga dili pod maagian ninyo mga kaidol so kung ikaw nga napadayon pa eskwela gusto ka makalampos so ayaw gid sudli ng mga class diya si Tarbulano gusto na ko makita o ana ayaw gid na sudli mga kaidol kay once makagamot na mga kaidol makapitik na mga kaidol mapildi na ang kuan mga kaidol mapildi ng utok mawa nakaspasing imbis kay nakay abuton dili na maabot mga kaidol kay tungod sa kasing mga kaidol gusto na ko makita ni Tarbulano ana unya karon mga kaidol kay nagahinigugmay na naman mo mga kaidol o nagahinigugmay naman mo unya ganahan naman mo perminti makita labi na magkiskis gakos-gakos na mga kaidol o lamin naman kayo mga kaidol sige ganahan na sige sa bunson mga kaidol so mo dahilan mga kaidol nga mo'y dahilan nga nawala nakaspasing di ba imbis napa kay gusto abuton nga kalampos ka para puhon nga maayon dagan sa imong balingabuhi imong anak mahatag nimo ang ilang gusto o karon nawa nakaspasing mga kaidol o ni ang isunod man nimo kani o karon manya karon nakauyab na ka na di na ka gusto nga mawala siya sa imong feeling gusto ko nga dili na siya maadto sa laing mga babae na laing mga lalaki kinahanglan ikaw ra gyud ang makaangkon sa iya wala mga kaidol maundang mo eskwela magkasinabot mo ingon na ba dayon di man dahilan nga nakalampos na may uban diha nakalampos pero wa man bigyan lang sa diskarte na magdaog musuday na nga istorya mga kaidol mahala na mga kaidol kay wa naman mo na gusto magkita na permitis uyab hindi man ka basta mahigugma na ka bisan isa ka adlaw lang dili magkita mura na isa ka tuig mo na ikuan mahigugma mga kaidol mawa na ni spacing mga kaidol nga napaunta kay gusto abuton tungod kay ang kanin nakagamot ng mga kaidol mao na ang pagtan-aw sa pagpitik sa imong kasing-kasing mga kaidol pagpitik na ng mga tawhana mga kaidol mo ingon imong utok kinahanglan mo daog nimo ingon imong utok labi na pagpitik sa imong kasing-kasing o paglantaw sa imong utok nga ay murag wa ko gumayong kaugmaon ani ana bisan nakabalo ka nga naay bana naay pamilya tungod kay gipitik nimo sa kasing-kasing maingon na dugag bahalag mamatay ko maako na ng bayhana bahala sugot na kag mga matay basta maangkon bisan nakabalo ka nga naibana nay asawa kasado makabungkag ka sa pagpuyo imo na lang yung ipamahala imong kaugalingon para ka nga mag-angkon nimo ang tao nga imong gimahal para ikaw makaangkon sayop na mga kaidol pag nauna ganin nimo nga pagpitik ka sa imong kasing-kasing paglantaw sa imong utok nga murag walay maayong kapaingnan mga kaidol muingon imong utok dili pwede bawal ni kay way ayong kanani mga kaidol pugnan nimo mga kaidol ayaw pagamuta kay mapildi na mga dire kanang ingon nila mapugnan pa ibaha kontra gugma mga kaidol nga mintas nag-eskwela pa mo ayaw ni sudli kay mawa mo spacing nga napa mo gusto abuton kay gusto naman mo magsigikita pag mahigugma ka nag-eskwela pa mo karon so magsit mo sa mga adlaw maguban so mo na magkuan mo magdit-dit magakus-gakus magkiskis naganahan naman ka gusto na makasunod adlaw makita na pod mo mo na mga kaidol makahuna-una na mangundang na mag-eskwela mangundang na mag-eskwela nya magkuan mo sabot-sabot mo manarbaho mo para makita mo kada hapon perminti na mo makita magboard dayon mangundang mag-eskwela na nawa na mo spacing imbis kay namo mo gusto unta abuton nawa na mo spacing nya mo ingon na ba lagi dayon nga dili dahilan nga kuan nang way nakalampos og eskwela kay dipin na uban diha nakalampos pero wa magyapon kalisod ana musud ba dayon na kay wa man
pasagdan man ang pitik sa inyong kasing-kasing ni Tarpulana pasagdan man. So wala nakahuman og eskwela. So ang resulta wala mga bata mga sipunon makahugaw-hugaw kay way kwarta mga ginikanan mga saway na balenta sa mga atong kakuan mga high level mga ba ubos na sa paglantas sa uban. Pero sa akong kabahin karon mga idol, bisan ingon ani ta karon para yun magyapon naning kabot magyapunta umaga tayo sa buhay. O para nawag gyapon ta magpasagad nga ingon ani data ana lihok gyapon mo maning kabot gyapon mga kaidol nga makakuan mga kaidol makaahon gyapon sa kahirapan mga kaidol. So wala daw tambag na ko mga kaidol na mintas nga nag-eskwela pa mo karon ayaw sayangi ang kuan sa inyong ginikanan lampos gid mo eskwela ug ayaw gid should di gid nga nasang uyab-uyab. Dapat ang inyong buhaton mababae mga kagong malalaki nga planado gid ang dagan sa imong buhay nga adi siya ka total na araman na uyab-uyab na araman na permente. Adisir ka musudo mangita og love life. Nakahuman na ka, kay saktong trabaho. Kung mahimo pa na kay balay, ready na. Kay balay, ready. Kung mahimo pa napagay kay sakyanan. Oh, napagay kay sakyanan. Kayo mag-uyab-uyab ka una-una, wa pa gani ka nakahumag eskwela. Oh, way trabaho. Wa pa gani ka nakahuman og eskwela. Nag-uyab-uyab na ka. Oh, unya. So mo na mga kaidol. Unya kay dako na magasto na kay anak tulo do imong asawa pila mo kabuk 5 mga dako na kay nagasto mga kaidol. Hinay libo kada adlaw mga kaidol. Mo nang maglugos na kag savings. Muna na kagigud kay ang imong kita kutob lang sa pagkaon. So mo nang dili ni ika maka walit og balay, di ka walit og sakyanan kay tuara ang imong kita. Tuwara rito paingon sa maintenance kada adlaw 1,000 kada adlaw kay daghan pagi pakaon pila mo kabuk mga anak tulo ikaw magtiayon ka mundo ha pila na mo 5 hinay sa kalibo na kada adlaw mga kaidol mo nang maglugos na mo ka savings dili nimo kayo kaabot sa inyong mga pangandoy o balay o mga sakyanan mo nang dapat niyo unahon unta ninyo adi sa mo sodo kayo buyab na may balay o ready na asawa na lay kulang o na kung mahimo na pa sakyanan para planado gyud ang kuan. So na naman kay balay, na naman kay sakyanan. So asawa na lang yung kulang nimo. Nang kinahanglan bugag na kay asawa aron makaanak ka, makapamilya ka kay puhon pod matiguang ka. Na napoy mo agak-agak nimo. So man ang kinahanglan gyapon nga mangitag love life. Pero kinahanglan planado. O na kay balay. Mahimo na pa sakyanan, ready na. O andam na kay kwartos bangko. Buon nga akuan nga kung sakali makasakit ang imong pamilya na kay saving sa bangko. So ingon na dapat mga kaidol ng mindset ba. Mindset. Pero mawala man kun nga plano mga kaidol tungod kay ang sundon mo ang pitik sa imong kasing-kasing. Mawa na kaspasing. Kung sundon imong pitik sa imong kasing-kasing, mawa na kaspasing. Pag nauna gani mo pagpitik sa imong kasing-kasing murag wala kay mayong kaugmaan la si Tarpulano gusto na ko makita ingon na makita mi ana dapat mayong kasi pugnan sa imong utok dili pwede kay napatay pangarap napatay pangandoy pugnan nimo ayaw ipadayon. Ayaw pasagdi ang pitik yung kasing-kasing mo wa kaspasing. So mao tay angay buhaton mga kaidol nga kung kamo diha nag-eskwela pa maglampos mo eskwela ayaw sa gid mo pagsud-sud. So mao mga kaidol kung kamo nag-eskwela pa karon na ginikanan yung nagpa-eskwela karon na ginikanan nga dakog pangandoy nga makahuman mo para ra po na si mo yung kaugman ayaw sayangi. Ayaw sa gid pagsud-sud mga lablab mga karas pugna na si mo utok. Pag mo pitik mo kasing-kasing pugna ni mo utok dili pwede kay napagoy pangandoy ang anak kay aron kalig mawa kaspasing. So mo tay angay na buhaton mga day mo ra binay akong ikashare sa inyo. May na lang nakatabang ko gamay sa inyo mga kaidol. Babay mga kaidol kay masayro na ko kay wala palit og bugas mga kaidol unsa nang bugas mga kaidol. Nagsige na kayo yo mga kaidol. Babay na. Bahalag mangitumta sa kainit tungod sa ato ang pagkugi. At least nikita ta sa maayong pamaagi.